sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. So, una sa tanan, mga pinalangga kong mga igsuon diha ni Kristo, mayong gabi nino kanatong tanan. So, ani ano Joseph karon dining atong Bible study nga gihimo matag Lunes. Ug naata nihimutan karon sa among opisina sa Catholic Faith Defender dinhi sa Labangon, gumikan kay dili pa man ta pwede no ngadto sa atong naandam sa San Jose Recoletos, gumikan ining pandemya. So aron makapadayon kita nining atong gibuhaton sa pagpaabot kaninyo sa mga pulong sa atong Ginoo o grabe na gyud sa mga pagtulunan sa Santa Iglesia, mao ato kining gigamit kining social media account aron makapadayon lang kita sa atong gibuhaton. So karon ang ako dayong tema nga ipaambit kaninyo mahitungod kini sa Biblia o tradisyon. Kay sayon tano sa uban natong mga kaigsuonan kundi Biblia ra gyud ang ilang gituohan ug wala ni gilain. So una, ang Santa Iglesia gihatagan sa atong Ginoong Hesukristo sa bugtong ug katungod sa pagtudlo o paghubad sa Dios nung gipadayag nga nakarga sa Biblia, nga mong Dios nung gipadayag nga nasulat. O sa tradisyon usab, no, nga mong Dios nung gipadayag nga wala na mahisulat ug naipasa kini sa binakba nga panudlo. Ang Santa Iglesia wala magkuha sa hingpit nga kasiguruan nga gipadayag sa Dios sa Biblia lamang, kundi liha gyud sa duha ka tinubdan nga mao Biblia o tradisyon. Ug ang Biblia sa tradisyon, mga pinalangga o maigsuon ang ikinihatagan ug sa samang pagtagad isip sudanan sa pulong sa Dios. Ug ang katungod usab sa dili masayop sa pagpanudlo labot sa kinahanglan alang sa kaluwasan sa tao, wala kini ihatag o isaad sa atong Ginoo ngadto sa matag babasa sa Biblia lamang, kung dili liha gyud sa otoridad sa Santa Iglesia nga maong magisterium nga gilangkuban sa Santo Papa o sa kamang obispuhan nga nahiusa sa Santo Papa. So usbon ko no, ang Santa Iglesia aduna kini 3 pillars of church authority. Una, gitawag kini og sacred scripture. So unsa ni sacred scripture? Sacred scripture is the speech of God as it is put down in writing under the breath of the Holy Spirit. Ikaduha mao kini ang holy tradition. So unsa ni holy tradition? Holy traditions transmit in its entirety the word of God which has been entrusted to the apostles by Christ the Lord and the Holy Spirit. So subang daw kini tradisyon dili kini sama sa mga tradisyon nga gibilin sa atong mga katigulangan. Ngunit matod pa nga gidili kuno no nga kung gabi maninhig bawal. Nya matod pa usab kung gikan kuno kas minatyan, di kuno pwede nga budiretso kag balay. So di na mao ang tradisyon ang gitudlo sa Santa Iglesia. O gani gisalikoy na, wa gyud na dawata. So unsa ang mga tradisyon nga gitudlo sa Santa Iglesia? Sama sa Eucharistia, pag-ampo sa mga santos, o gilabi na gyud ang sign of the cross o uban pa. So ikatulo mao kini ang magisterium. So unsa ni magisterium? Ang magisterium is the church authority as exercised by bishop and the pope. So kini maging uban nato no nga mga kaigsuonan nga anaa sa nagkadaiya nga pundo kundi ilag yung gibarugan ng Biblia mao jud kuno igo no nga giya sa kaluwasan ug wa jud kuno tay lain nga dawaton pa. So kaning gitawag nila og Bible alone or sola scriptura. Pero ato biyan tuki uno o sisahon ang Biblia wa bitay nakabutang diha nga Bible alone o Biblia ra gyud ang atong basihan sa atong pagtuo ug sa atong pagpanudlo. Kay gani si Apostol Pablo no namahayag diha sa suwat sa 1 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Kundi matod pa nga kining balaya mao ang iglesia sa buhi nga Dios ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. So unsa kuno ang iglesia mao ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran, dili ang Biblia. Kay base magid sa akong analogy, kini mabong Biblia sama kini sa mga materialis sa balay. Kompleto ng materialis, pero kung wala panday, mahimo din ang balay. Dili gyud, di ba? So manginahanglan gid ang panday, mauusab kana ang Biblia. Nanginahanglan kita og buhi nga magtutudlo nga mao'y mo pasabot kanato sa lisod nga bahin nga sabton sa isulat. Kung kinahanglan usab ang maong magtutudlo
nga maayo no nga mopasabot aron aduna kitay kasiguruhan. Kay doon na bitaw yun ko no nga nagbasa sa kasulatan o gitang siya kasabot ug busa ang Espiritu Santo mipadala ni San Felipe ngadto sa mga tao ug gitudloan siya. Na kini atong nabasa diha sa Buhat kapitulo 8 bersikulo 29 ngadto sa 31. Ug sayod ta nga kining Biblia ispulong sa Dios. Nya kining iglesia mao lawas ni Kristo. Nga atong mabasa diha sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 18 ug Epeso kapitulo 1 bersikulo 23. So lakto pag-istorya di manigikan ng pulong gikan gid sa lawas, di ba? Subot pasabot ang Biblia produkto lamang sa simbahan. Yung kung ato ra tan-awon karon nabali na ang simbahan na himo ni produkto sa Biblia. Kay kiniliging magsigig tuon ug sigig basa, yan itabo tuko dayon simbahan. Ang yan nagapait pag yun, kay manguha ra batawon og pangahan nga naa sa Biblia nimo ibutang silang simbahan, nya mo angkon dayon nga sila kuno'y matuod nga simbahan nga gitukob sa tong Ginoo, gumikan kay mabasa kuno ang pangalan sa ilang simbahan diha sa Biblia. Sakto din na, siyempre dili gyud, di ba? So tuod man kining uban nato nga mga kaigsuonan nga mga non-Catholic kundi ilag yung gibarugan nga ang Biblia mao gyud kuno igo no nga giya sa kaluwasan ug gani aduna kini sila yung mga pagsupak kalabot niini nga nipakli usab sila mga sitas diha sa Biblia aron kuno pagpamatuod ug pagpalig-on sa ilang mga argumento nga ang Biblia mao naging igo nga giya sa kaluwasan. So una nila nga pagsupak kining ilag kining gigamit kining suwat ni Apostol Pablo na atong mabasa diha sa 1 Corinto kapitulo 4 bersikulo 6. Nga matod pa, ayaw kamo pagdawat o pagtulunan nga kapin sa nahisulat. So busa, mao kanong teksto nga pamahayag ni Apostol Pablo, na di yung kuno tadawa mudawat og lain nga pagtulunan gawas kuno sa nahisulat. Na ikaduha pag nila nga pagsupak, kundi nag-ingon kuno ang atong Ginoo diya sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 6 nga gumikan sa inyong mga tradisyon inyo gipakawalay pulos ang pulong sa Dios. So klaro kuno sa pamahayag sa atong Ginoo nga ang kanang tradisyon iya jud kunong gisalikway. Nya ikatulo pag nila nga pagsupak kundi atong Ginoo nagaingon diya sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39 nga susihan ninyo ang kasulatan kay diha kanila makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. So klaro ko nining maong pamahayag sa tong Ginoo kung diin ang kasulatan igo nagiya para kuno sa ato para makapot nato ang kinabuhing dayon. So mao ni ang ilang kasagaran nga mga pagsupak nga nipakli sila mga sita sa Biblia isip kuno pagpamatuod na ang Biblia mao na kuno igo nga giya sa kaluwasan. So ang atong manindot nga ikatubag niini maayo no nga makat-on kita sa panag-ingnan sa gihatag sa katawhan sa Dios diha sa daang tugon. Kay ngano kung andun na magali katawhan nga naghatag og dakog pagtamog sa kasulatan wala gyud tay makatupong sa mga Hudiyo tungod kay sila'y una nga nagkupot sa pulong sa Dios. Ang kasulatan mao ang ilang verbo panahon sa kalisdanan ug ang ilang paglaom ug gani wala gyud taon sila no magkinaugalingon sa pagsabot niini kundi natong Ginoo nagpili gyud og mga pari nga mao'y mutudlo kanila. Kay matod pa diha sa Deuteronomy kapitulo 17 bersikulo 9 nga adto kamo sa mga kaparian ug sa maghuhukom nga ato adto ug adto kamo magpakisayod kanila. So nining pamahayag sa tong Ginoo nga aduna gyud siya gipili nga mao'y mutudlo sa iyang katawhan. Kay gumikan kini ang mga katawhan wala gyud taon ni sila magkinaugalingon sa pagsabot sa kabubuton sa tong Ginoo. Ug dili lang kay kanala diha usab sa Nehemías kapitulo 8 bersikulo 8 kundi mihatag sila no ug binakba sa ubad sa balaod sa Dios ug gipasabot kini aron ang mga tao
makasabot. Kay kung atong hunaon, kung may mo pasabot, kung saan mo sa ato pagsabot. Kay kung ato walang kaugalingong sabot, naman na, pertig yung lisura. So gani ulang kung Ginoo nagaingon usab diha sa Malakayas kapitulo 2 bersikulo 7. Ngunit matod pa sa tong Ginoo nga katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam sa Dios. O kinahanglan adto kanila ang akong katawhan magpakisayod kay sila man mao ang sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. So unsa kuno ang pari, no? Mao yang sinugo nga mao anaay katungod sa pagtudlo mahitungod sa iyang kabubuton. So diha no sa daang testamento atong masabot nga kundi ang iyang katawhan wala bitaw ni, no? Magkinaugalingon kabahin siya kabubuton kundi atong Ginoo adunay gid siya gipili nga mga pari o maghuhukom nga may mutudlo sa iyang katawhan. Ug arita sa bag-o nga testamento kundi gipasiugdahan gyud sa atong Ginoo ang iyang bag-ong katawhan nga mao ang iglesia. Nga kini atong mabasa diha sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. Nga matod pa sa atong Ginoo nga ikaw Pedro og ibabaw nining bato pagkatukuron ko ang akong iglesia ug bisan gani ang Hades dili makabuntog niini. So nining mga teksto klaro nga atong Ginoo nagtukod yun no og iglesia nga may bag-o niyang katawhan diha ni Pedro ug siyang sumusunod nga mga makita nga pangulo. Ug taliwala sa iyang mga tinun-an kundi nagpili siya ug napulog duha ka mga apostoles. Ug gani ato kining mabasa diha sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 13. Nga sa pagkaadlaw na iyang gitawag ang iyang mga tinun-an ug iyang gipili ang napulog duha ug gitawag niya mga apostoles. O kini sila iya kining gipadala ngadto sa tibuok katawhan sa kalibutan aron pagpadayon sa iyang misyon sa pagtudlo sa pagdumala o pagbalaan sa iyang katawhan. Kay mato diha sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19 ngadto sa 20 nagihatag na kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ug himuha ang tanang katawhan nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila sa pagtuman sa tanang gisugo o kaninyo ug hinumdumi ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So dinino klaro nga kundi natong Ginoo iya yung giatagan og otoridad ang iyang mga apostoles sa pagpadayon sa iyang misyon kaya sa pagtudlo pagdumala o pabalaan. Ug dinhi ato usab masabot nga kundi ang maong iglesia wala gyud kini mohanaw og matalikod sama sa magipasiata sa uban natong mga kaigsuonan. Kay kung nitalikod og nihanaw unsa may ubanan sa atong Ginoo. Ug atong Ginoo sa mitasidaan no og bug-at nga silot niadtong mosalikway og dili mudawat kanila. Kay mato diha sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 14 ngadto sa 15. Kung aduna may balay o lungsod nga dili mudawat o mamati kaninyo sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma o Gomora kaysa mga tao ni anang lungsura. So atong masabutot perting bug-ata gyud sa maong silot nga gipasidaan sa atong Ginoo. So tiaw mo ba mas kaluy-an pa ang mga tao sa Sodoma o Gomora kaysa mga tao nga dili mudawat? Ikaw ba ang taon sa itong makasasa ang mga tao sa Sodoma Gomora ug mo'y hinungdan nga gisilutan sila pero mas bug-at pa diay ang matagamtaman ni adtong mga tao nga dili mudawat ni adtong mga pinadala sa atong Ginoo. Ug ang mga apostoles usab nga nasayod sa kagahuman nga gihatag sa atong Ginoo ngadto kanila migamit gyud sa mga otoridad sa pagtudlo sa pagpanudlo o pagpaymangno no ni adtong mga sayop nga mga pagtulunan. Kay mato diha sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 8 ug bisan kami ug usa ka anghel nga magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa among giwali ipatunglo siya. Nya kung ato ra bang tan-awon sa atong panahon karon ubay-ubay na gid taon ni sila nga nagwali no og lahi nga ebanghelyo. Imagine base pa sa record niabot ng 44,000 nga mga mga lain nga sikta nya lain-lain. So
kamo nalay bahala og tunglo nila. So tuod man ang unang konsilyo no, sa iglesia sa Jerusalem, ang mga apostoles o mga katagkuan sa iglesia, ubos ni Pedro nga pangulo, mihusay kini kalabot no, sa mga pagtulunan nga atong mabasa diya sa Buhat 15 bersikulo 1 ngadto sa 11. O ang mga unang Kristohanon usab miila usab sa dili masayop nga otoridad sa mga apostoles nga pinadala sa atong Ginoo. Kay mato diya sa 1 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 13, kay sa among pagwali kaninyo sa iyang mensahe gidawat ninyo kini dili ingon nga iya sa tao kundi dili iya gyud sa Dios. So nining makita nato no nga ang buhi nga otoridad sa pagpanudlo sa unang mga Kristohanon, mga apostoles o mga kadagkuan sa iglesia. Ubos ni Pedro isip nga labaw nga pangulo. Mao kini ang kahimtang ni adtong panahona nga wala pagyud taon bisan usa katudling sa basahon sa bag-ong tugon nga nahisulat. Kay wala pa man to sila gidadala nga Biblia no, masama kanato inini. Ug gani binaba ra gyud ang ilang gibuhat. Dili sama karon nga sa uban nato nga kaigsuonan nga mga nang Katolik ari diri gyud ibutang sa hawa. Mao bitaw mailhan gid nato ang Biblia sa mga Katoliko o sa mga unang Catholics. Kay ngano sa baho pa lang ibaw-an na nato. Kaya kung imong simhuton ang mga Biblia sa mga non-Catholics, manimahog yung ilo. Kasi sige magpasok. Pero sa mga Katoliko, nimahog agop. Oy, di magawag yung basa-basa. May panatras kilid kita. May pang manala, kugihan pa kayo mukot-kot. Pero tag-iya, wag kita ukab-ukab. So karon na ari kita, o karon natong pamatud-an nga ang Biblia dili gid igo nga giya sa kaluwasan. Una, gumikan kay ang Biblia dili man maabot sa tanang tao, sa tanang higayon. Ang unang libro sa Bag-ong Tugon na sulat sa 45 AD o kagatapusang libro na sulat sa 100 AD o paghipo sa tanang basahon ngadto sa kalibro nga gitawag natog Biblia nahitabo sa tuig 397 AD sa Konsilyo sa Cartago. Ang unang mga Kristohanon nahidangat ngadto sa kasantos nga wala gyud taon makabasa bisan usa na lang katudling sa basahon sa bag-o nga tugon. Ang paghimo sa kopya ni atong panahon na pinaagi ra gyud taon kinamot. Ug bisan lang nga nahipos na ang tanang basahon apan pinaraman ka tawo ang naghupot sa kopya sanglit sa tuig 1456 wala pa man maimbento ang imprinta. Ug bisan lang gani sa atong panahon karon sa imprinta pinaraman ka tawo ang wala makapahimulos niini tungod sa yano nga katarungan nga dili sila kahibalo nga mobasa. O ikaduha, tungod kay ang Biblia dili man tungod diha sa Biblia wala man may sulat ang tanan nga gitudlo sa atong Ginoo ug sa mga apostoles. O gani si Apostol Juan gyud mao ni pamatuod niini. Kini atong mabasa diha sa Juan kapitulo 21 bersikulo 25. Ay matod pa kung gisulat pa ang tanan ang tibuok kalibutan dili paigo nga kasudlan sa mga sinulat. So see, tiaw mo na nga kung disulat pa kuno ang tibuok kuno kalibutan dili paigo. So klaro atong masabot nga daghan pa gyud no ang wala pa mahisulat. O dili lang kay kana lang. Diha usab sa Marcos kapitulo 6 bersikulo 34. Nasagang mikawa sa atong Ginoo nakita niya ang dakong panon sa katawan. Ug maluoy siya kay sama sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Ug gitudloan niya sila sa daghang mga butang. Pero kung imong usisahon, wa gid kaon tay mabasa diha kung unsa tong kadaghana ka butang nga gitudlo sa atong Ginoo. Kung ato sa nasayro no nga sa sinugdan ang mga apostolis nagwali sa binaba. Apan paglakat sa panahon, migawas ang panginahanglan sa paghimog anay may otoridad o kasaligan. Bahin sa asoy unyat o gikan ni adtong nakasaksi gyud sa kinabuhi sa atong Ginoo. Ug tuod man ang mga
Ang epistola usab gisulat usab kini, no, aron pagtubag sa nagkalalaing panginahanglan sa matag iglesia, kalabot sa pagtudlo, pagdumala, ritual o disiplina. Igisulat usab aron pagdasig o pagbadlong. O gisulat usab kini aron pagpanalipod usab sa mga apostoles sa mga pasangil kanila. Apan wala gid tawo no bisan usa ka mga balaan nga tigsulat nga naghunahuna sa paghimog anay o kompleto nga sumaga sa doktrina Kristiyana, o ang ilang sinulat tigumon ngadto sa kalibro nga mao himuong bugtong nga sukaranan ug hawa sa buhi nga awtoridad nga gibilin sa atong Ginoo nga mao ang Santa Iglesia. Ug ikaduha tungod kay ang Biblia dili man sayon og klaro nga sabton alang sa kadaghanan. Ug gani si Apostol Pedro mao nagpamatuod niini diha siyang suwat sa 2 Peter chapter 3 verse 16. Nga matud pa, may mga butang nga lisod sabton sa mga sinulat ug gituis kini sa mga walay alamag sama sa ilang gihimo sa bangbahin sa kasulatan ug sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Sa atong hunahuna no, masubra pa gyud sa tuis. Kay sama ni sila no nga murag gawas-was og gilabhan. Nga grabe gyud kay nakalubag. Halos ay tubig nga muagas. Ug ginani sa ilang gibuhat aron lamang na mahiuyon sa ilang pagtulunan. Ug ang pagguho usab sa daghang mga pundok sa mga tinhuan nga pulos na gamit sa kasulatan. Isip sukaranan sila pagpanudlo apan nagupot ug nagsumpatiay nga interpretasyon tin-aw o prueba nga ang kasulatan dili gyud sayon nga sabton. Ug aduna usab tulo ka hinungdanon nga pangutana nga dili gyud matubag kung Biblia lamang ang atong saligan. Una, giunsa man nato paghibalo ang sakto nga ihap o kanon sa mga basahon sa Biblia. Kaysa wala pa himuano ang panagtapok sa tanang basahon sa bag-ong tugon, daghan na ang mga sinulat ng mga Kristohanon ang gipakailap nya kinsa man nato no ang nagpaila sa 27 ka libro isip linamdagan. Siyempre wala gilain kundi ang Santa Iglesia. Pinaagi no diha sa Konsilyo sa Cartago sa 397 AD human sa pag-aprobar sa Santo Papa mipakanaog kini sa mahukumon gyud ug alang sa tanang panahon kung unsa ang basahona ang maapil sa Biblia ug unsa ang dili. Ang unang mga sinulat mga pinalangga kung igsoon dugar gyud nga hanaw. Ang aniya kanato karon kopya na lang sa orihinal. O kinsa masad nato no ang naggahatag og garantiya nga husto ang kopya sa teksto. Siyempre wala di sa lain kundi ang Santa Iglesia. Diha sa iyang pinaagi, sa iyang tradisyon ug sa iyang pagpanudlo diha sa liturhiya masayod kung unsa ang matuod nga teksto ug unsa ang sayo. Ug ikaduha, giunsa man nato pagsiguro nga sakto ang pagkahubad. Sangmit daghan man kanato ang gigamit sa Biblia gikan sa Hebreo, Grego ug Aramaiko. Di ba? Una, aron pagpiho sa husto nga pagkahubad, no? Para sa atong kaugalingon, kinahanglan pagid kita nga magtuon sa kaorihinal nga pulong. Nya pipila man kanato ang makahimo nining malisod nga tahas. So nga makausap pa, kinahanglan gyud kita nga mosandig sa otoridad sa Santa Iglesia. O ikatulo, giunsa man nato sa pagsiguro nga sakto ang atong pagsabot kon interpretasyon sa atong gibasa. Kay ang matag pastor nga tigtukod o bag-o nga tinguhan pulos gid kini sila moangkon nang ilang sabot mao sakto apan walay pa nagkauyon kung unsa jud ang gipasabot sa litra sa kasulatan. Apan alang sa mga Katoliko, ang dili masayop mapagpanudlo sa Santa Iglesia nga tinukod sa atong Ginoong Hesukristo ang maghatag kaniyang kasigurahan nang iyang nadawat mo ang lungsay nga pulong sa Dios nga walay sambog sa kasaypanan gumikan sa tawhanon nga panabot.
So karon ari kita ang atong tubagon ang ilang mga pagsupak kung diin matod pa nila nga ila kining gigamit kining 1 Korinto kapitulo 4 bersikulo 6 nga matod pa nga ayaw ka mo pagdawat o pagtulunan nga kapin sa nahisulat. So ang ipasabot nining Apostol Pablo ang kapin nga dili ipadawat mao katong nahisulat, mao katong kasulatan nga nahisupak no sa nahisulat. Kay matod diha sa 1 Korinto kapitulo 14 bersikulo 37 nga kinahanglan ilaw niya ang gitudlo ko kaninyo sugo sa sugo sa Dios apan kung dili siya magtagad nini ayaw siya tagda. So ang gipasabot day nga kapin nga dili ipadawat kato day mga pagtulunan nga nahisupak no diha sa nahisulat. So karon ang ikaduha ari tas ikaduha nato nga tubag no kalabot silang pagsupak kundi matod pa nila nga gisalikway kuno sa tong Ginoo ang maong tradisyon nga atong mabasa diya sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 6. So diha magud sa Biblia naghisgot kini og tulo ka matang nga tradisyon. Una sa patriarka kay mato diha sa Isaias kapitulo 59 bersikulo 21 ug ang mga pulong nga gipasulti ko kaninyo dili gid mawala diha sa inyong baba ni baba sa inyong mga anak ug sa mga apo sukad karon hangtod sa kahangturan. Ug ikaduha mao kini sa mga apostoles. Kay mat-ugani si Apostol Pablo no nag-awhag nga gaingon mga igsoon hukti ninyo ang mga pagtulunan nga gitudlo namo kaninyo pinaagi sa mga sulat o sa among tradisyon. Nga kini atong mabasa diha sa ikaduhang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15. Ug siya usab mipahimangno sa pag-ingon nga likayin ninyo kadtong dili mudawat sa atong tradisyon. So unsa kuno ang gingon ni Apostol Pablo palikayan no kadtong mga tawo nga dili mudawat sa ilang tradisyon. O gikatulong mao kini sa mga Hudiyo ang gisaway sa atong Ginoo. Diha nga atong mabasa diha sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 2 ngadto sa 6. Kay sila nagtudlo kung adu kung usa ka tawo kuno nga maihatag unta sa iyang amahan ug inahan apan siya moingon nga iya kini sa Dios ug dili na kuno kinahanglan niya tahoron ang iyang amahan. So ang gisaway din sa atong Ginoo nga tradisyon mao di ang tradisyon sa mga Hudiyo. So kay katulo no atong katubag kalabot sila mga pagsupak kundi nilang gigamit kining Juan kapitulo 5 bersikulo 39 nga ang gipasabot diha sa ang gisultihan yana sa atong Ginoo mao ang mga Hudiyo nga wala motuo kaniya. Og ang sumpay niini nagaingon og sila mismo magsaksi mahitungod kanako. So ang gipasabot usab niana sa atong Ginoo mao ang panagna sa kasulatan nga natuman diha kaniya ug nagpamatuod sa iyang pagka-Mesiyas apan dili ang kasulatan mismo ang misaksi kaniya. So dugang usab no mga pinalangga ko mga igsoon nga ang kining Biblia man inato gisalikway kundi ni ato ning gilig-on kay mismo ang Biblia na mao may naghisgot nga dili jud siya kompleto. Sa gani gipahay ako lang balikon no si Apostol Juan gyud may namahayag niini. Og ang Biblia ato sang gitagaan kini pagdakop pagtamod kay kini pulong man sa atong Ginoo. O gani abi usab ninyo mga pinalangga ko mga igsoon nga ang una gyud may nagsugo sa pagkumpil niini mao si Pope Damaso iyang gisugo si Saint Jerome. O gani ang nagbuhat nining kapitulo or chapter ang usa ka kardinal nga si Stephen Langton niadtong 1228 AD o gibissection kini ni Cardinal Hugo di Santo Caro sa mga tunga-tunga sa siglo 13. Nga kini atong mabasa diya sa General Introduction to Sacred Scripture by Dilo page 64. O ang pagbahin usab sa kapitulo ngadto sa bersikulo mao usa ka pari sa Dominikano nga si Sanctis Pagninos.
sa tuig 1528. O ang nagpahigayon sa pagbutang niini nga numero sa bersikulo mao ang naila, no, nga kaayo, nga may kaayo nga si Robert Stephen sa tuig 1548 AD. So klaro pag istorya nga kita ang Iglesia Katoliko may una gyud nagkupot nining Biblia. Nya nakapait lang, no, nga kining uban nato mag-igsuonan nga naa sa lain nga sikta. Kita na nihimong sayop. Kita'y original, sila na kopya. Ang nakapait, ang original mao na ni sayop nya, ang Xerox mao na ni sakto. So mao usahay makapalibog. Ang Xerox mao na ni sakto, ang original mao na ni sayop. So karon man no, mapinalangga ko maigsoon nga dugang usab nga pagtulunan. Kinahanglan no, at una atong pasalamatan ang Dios sa paghatag sa iyang pulong nining Biblia ug tradisyon. Ato kinahanglan usab nga ato basahon ang Biblia. Ato puy-an ang gitudlo sa Biblia. Ug kinahanglan ato usab kini ipaambit ngadto sa uban natong mga kaigsuonan. Sa ato sa pagtuon sa Biblia, andam bato lang usab nato no kanunay ang hunahuna sa Santa Iglesia. Ug kinahanglan nga andam usab kita magpailalom sa awtoridad sa Santa Iglesia. So akong pagpahinaot no nga meaning akong gipaambit kaninyo karon, hinaot unta nga aduna ko mo'y nakuha nga mga pagtulunan niini. So dinhi na lang ko taman, usbong ko pag-usab. Question. Mayong gabi kanatong tanan. Nay question isa. Ah. From Rhea Bucanyo, mga brother, palihog ragod ko ani kung dili Biblia lamang ang basihan, dili unta na gamiton ninyo mga CFD. Mahilig bitaw mo sa mga mabasa. Dili man mo mahilig sa inyong referensya, o kung magamit mo sa inyong panudlo sa simbahan, sa Biblia gyapon gikan. Pataka maning speaker oy. Ormo Clay Teria Bucanyo. So salamat no. Pinalangga ko igsoon sa imong manindot nga pangutana. So ginaingon ko na wala na namo gisalikwa ang Biblia o gani gilig-on. Ako din gibalik na mismo ang Biblia nagpamatuod nga dili gid siya kompleto. O gani sa wala pag inisugdi ang Biblia mismo si Apostol Juan may nagpamatuod no. Sa ako lang ibalik sa 1:21-25 nga dili gid siya kompleto. O kung saan nagwalig-on ini mo ni ang nasa mga tradisyon kinasayod magito sa pagpanudlo pa lang sa mga apostolis, wala gid sila gidala-dala. Di ba? Wag sila gibit-bit nga sama sa tong gidaan ni. Ug sa ginaingon ko na wala na namo gisalikway ang Biblia, gilig-on namo ang Biblia pinaagi sa tradisyon. O gani si Apostol Pablo may namahayag nga diha sa ikadahang Tesalonica kapitulo 3 bersikulo 6 nga matud pa niya likayon ninyo katong mga igsoon nga dili mudawat sa atong tradisyon. So nahinaot ko nun, hining akong pagtubag sa imong manindot nga pangutana, hinapunta nga nakahatag kini katinawan. Isa na ang isa nag-greet lang siya, maayong gabi diya Sugbo.